1. Ingon mga Philippians 3 verse 13. Praise God. Salamat kayo sa po. Nga pagkasulti sa Ginoo sa pulong sa Dios, kini ipulong nga yung after this, kunya kini go forward, dili po na ko nagikuha sa Philippians chapter 3 verse 13 sa last po nga pagkasulti ni Apostol Pablo nga nagsuon nga mo abanti siya. Amen. Hallelujah. So magdala ko sa mensahe nga nagaluha, after this, go forward. Amen. Human ni ini, mo padayon ko. Amen. Human ni ini, mo abanti ko. Human ni ini, dili ko mo undang. Kay human ni ini, doon na kay kadaogan mga igsoon. Praise God. Hallelujah. Palagpakan na ito kung Ginoo. Praise God. Si Apostol John, siya ang pinakabata ng apostolis mga igsoon. Okay, mo ni siya si John. Ubano naman ubungon, pero sa katong sa laing picture, bata tayo siya. Praise God. Siya ang pinakabata ng apostolis mga igsoon. O sa akong research mga kaigsuonan, hallelujah, si Apostol John mga igsoon, siya ang ulahin na matay ng mga apostolis mga igsoon. Kaya siyempre siya man ang pinakabata. O si Apostol John mga kaigsuonan, kay siya man ang kinamanghura nila, gitawag siya beloved. Kung mabasa ni mo diyan na John beloved. Praise the Lord, hallelujah. O si John mga kaigsuonan, daghang pinadayag ang Diyos sa iyahang kinabuhi mga kaigsuonan. Mauna nga mubasa ka sa Biblia, mga igsuon, hallelujah, sa libro sa pinadayag. O gani mga kaigsuonan, ang Bible scholar, nag-ingon mga kaigsuonan, nga posible nga sa libro sa pinadayag, siya ang writer ni ini mga igsuon. O sa libro sa pinadayag, dughang mga pinadayag ang Diyos pinaagi kang huwag mga kaigsuonan, nga sa diin gipakita sa Diyos kaniya dito sa langit mga igsuon. Hallelujah. Palakpakan na ito itong Ginoo. Nga usa sa pinadayag sa Ginoo kang Juan, nga nakita ni Juan dito sa langit mga kaigsuonan, mga katawan nga nagadaig sa Ginoo. Praise ka, nakita ni Juan mga kaigsuonan, gagmay o gagko, nagadaig o nagasimba ngadto sa Ginoo mga kaigsuonan. Mga nagatili pa lang mga kaigsuonan. Amen. Kinahanglan ka mauta na musimba o mudaig sa atong Ginoo. Ang tanang gusto lagi na praise the Lord. Praise the Lord. Practice sa tagnay. Amen. Practice sa tagsinyo-sinyo. Practice sa taglukso-lukso. Amen. Practice sa tagnagadagan. Amen. Niliwa. Nakita ni Juan dito sa langit mga kaigsuonan na nagpinungkuan sila. Wala nakita ni Juan mga kaigsuonan na sa diin ang pasilpi-silpihan sila. Apa nakita ni Juan dito sa langit mga katawhan nga mga linuwas naganaig sa Ginoo. Mga katawhan nga nag-iingunan kadaogan. Mga katawhan nga nagpanahulog ng mga igsoon. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Nakita ni Juan mga igsoon. Panon sa mga linuwas. Nakita ni Juan panon sa mga linuwas. Silang nananaganay sa Diyos. Ano ba nagsaya? Ang dili pwede dito, ang dili ka maumudahay kung musimba sa Ginoo. Amen. Nakita ni Juan panon sa mga linuwas. Silang nananaganay sa Ginoo. Praise God. Hallelujah. Wala ka nangalagad mga kaigsuonan sa Ginoo tungod kay Pentecosta ng daan ang atong ang ginikaya. I hope mga kaigsuonan
Hallelujah. Kini bukan Tuhan ini. Praise God. Tuhan ini bantayan ako matag pulong sa Diyos tulad ng mensahe. Tuhan ini pwede na Tuhan sa mga pagsunod. Dunay panalangin ang yan ng Diyos. Human sa akong mga pagbago. Human sa mga kasakitan. Amen. Human ining tanan. Dunay giandam ang Diyos na nato mga igsoon. Hallelujah. After this mga igsoon. Hallelujah. Dunay giandam ang Ginoo. Liso ang pagsunod. Napoy uban na sayon ang pagsunod. Nakainugtong ko mga igsoon pag ninyo na ko sa kong asawa. Pag humana mo ko, kasal mga igsoon, may sponsor na mo, nagugingnan ko nga, Pastor, di mo magpuni mong ninong, unsa may imong gusto, kaya ako ang ihatag. Kaya nakita niya nga lisod, ining bakong bilyo. Kasi nagpuuni mo yung people, magsayon ba? Ako lagi ni-share na ito. Ako nagkisa nagkakaman nila nagsuon na hayahay kayo ng pagminyo. No? Praise God. May ingon ko sa kung sa kanino. Ingon ko nga base ng pakula ng aming asawa. May smoker. Ayun na nga. Saksak na lang. Pinulili na sa iyo. Pero kapag-kapag-kapag ko na sa praise God. Kung rest ko ka. Ito man yun niya pag-iso. Nagkakabit ko. O sana kung magkakaigsuunan ka, ninong ako gikuaninan magkakaigsuunan. Amen. Nakita man yun niya mga igsuon nga, nagbiyabiyahe may mga igsuon, kaya namin sa Kalamba, una, mamasahiro ko sa Surigao. O wala man ka kaulong mga kaigsuonan sa presente din mo mga igsuon na mga buhabon. Apa na doon tayo klaro nga pag-aagtuan mga igsuon. Amen. Pagpaka na ito kung Ginoo mga igsuon. Praise God! Hallelujah! Pagpagalagan sa Ginoo, napay nangalagan din mga igsuon na tupang walang pagitawag sa Ginoo bisyoso daan. Laban. Ako ra? Amen. Ha? Katubang sa mga panangalagan sa Ginoo, pala ko magandaan. Katubang mga panangalagan sa Ginoo, usog kayo sa Ginoo daan. Kung pa ito nangalagan sa Ginoo, naapa din mga igsuon. Amen. Katubang sa mga panangalagan sa Ginoo, maay kayo. Amen. Naapa. O naapa po din mga igsuon sa kanalagan na sa Ginoo na nagpibisyo sa kalibutan. Hallelujah. Naapa mga igsuon. Hallelujah. Abi ninyo mga igsuon at Diyos yung tabaninte. Amen. Praise the Lord. Kaya nga naman, kaya kung dili ka mo adjust mga kaigsuonan, di dyan ka kaabutan. Dili dyan ka kaabot mga kaigsuonan. Kaya naman lahi-lahi man tao ang agianan mga igsuon. Lahi-lahi man tao mga kaigsuonan o pag-agian mga igsuon. Hallelujah sa akong pagpangalagan, muingon jud ko mga kaigsuonan nga dunay pagsulay sa kinabuhi mga igsuon. Nga ang pagpangalagan na humani ining mga pagsulay, doon na tayo klaro nga padungyan mga igsuon. Ano ang tao dili kamupon? Ano ka naman tao dili kamupon? Sa'yo ang pinagitan o? Ayun! Kinindili kamupon ng igsuon. Ano kayo na? Doon na yung ano ba? Doon na yung nag-uya ba? Pinag-break sila. Matanaw ito po sa programa ito ni Vice Ganda. O sige na ano? Sige na tayo na. Ha? Sana? Wow! Rest, ganyan di ba? Kasi di magaling na sa mesa. Bitaw
Kinibitaw dili ka mubot. Huwag hindi tuloy ba yun? Doon na yung managuya ba? Na naguya, nag-break sila. Uliya ka ng babae, mga kaigsuon. Nagkitalo ito niya, kuya, mga kaigsuon. Ngalahin naman, kinikaw ka. Sweet ka ayaw, mga kaigsuon, kuya. Kapunta ka, mabidyo, mafin mo. Kaya nagbatsilong. Ay ko nga. Grabe ka, sweet nila, mga kaigsuon. Nakita sa babae. Ngayon nga babae, dinuhol ganyan yan, kuya, mga kaigsuon. Isang ko lang. Mga babae, abilin mo, gal, abilin mo, kasi ka, Allah, bisa tulungan na taka, nagbilang-bilang ko ka mupus, mahirap-mahirap ka. Ada kami-kami niya. Bro, ha? Ginaparo niya po. Bro, ha? Bastos! Uy. Nabayot mo na niya. Lagi naman na yung kamupan. Amen. Hallelujah. Praise God. Nga usahay yung kinibang dilita ka move on, mga kaigsuon na. Mauni usahay nga dita, mga kaigsuon, muuswag sa pag-alagad sa Ginoo. Kinindi bitaw ta makabiya, mga kaigsuonan sa kalibutanon, usahay magulaanon, kahit nga musimba sa Ginoo. Luya kayo ta sa bulaton sa Ginoo kay kanuman, wala pa ka naka-move on sa mga butang sa kalibutan. Apat kung maka-move on ka, amen, ang imong kalipay, na sa pagtambong sa mga bulaton, na matod pa malansyon sa atong devotional, aktibo ka sa mga bulaton sa Ginoo, aktibo ka sa tanan na gunay bulaton kay kanuman, imo nang gikalimtan na nagkaisonan, ang mga butang sa kalibutan, mga kaigsuon. Praise God. What's the meaning of something not the meaning of that? Oh, honest. Dili ka tag-isa. Ito pa rin wala. Wala the meaning niya. Tapos, nagahunong. Wala yung istagno. Nagahunong sa gihapon. Naghunong. Muli po pasabot sa istagno. Walay gawasanan ba? Napundo siya mga iso. Nagpahulay. Amen. Napay nagpahulay dire. Naaba ning hulong dire. Makadaon. Mangilad. Dili aktibo. Modern minister na. Dili aktibo. Amen. Huwag sa uban pang hindi hulong. Buwan mo. Praise the Lord. Magbination, hugaw, mahugaw, malaway, stagnant. Spiritual stagnant. Amen. Kinibitaw, perminti lang bitaw na, Pastor, kung ito nakuha ni Pastor, ayaw lang itawag tagay mga pagsulay, Pastor, oy? Amen. Stagnant na mga kaigsuon. Palatakan na ito itong Ginoo mga kaigsuon. Kung ma-stagnant ka, ang tubig na stagnant, mga kaigsuon mo baho, yun na. Ang kinabuhi ng espirituhanong bang stagnant, mga kaigsuonan, dili doon ka mo uswag, mga kaigsuonan. Pag doon ay opportunity, gagamiton ka sa Ginoo. Ignan Diyos, Lord, gagawin ko Ginoo. Alang sa imong kahibayaan, alang Ginoo sa imong katuyuan. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Si David, sa dihaan na tunay gira mga kaigsuonan, wala siya may akto sa gira. Tanawa, biktima siya. Kinibitaw, gusto taghayahan. Delikado. Gira mga kaigsuonan, si David. Nagpabilin siyang palasyo, nagsuloy-suloy siya. Pag suloy-suloy niya dito mga kaigsuonan, muna ba katong Domingo ba, katong iwali bitaw na ko mga kaigsuon, nga si, isa ganito? Si Nabucodonosor. Katong programa ni Vice Ganda, sa ganito?
Especially for you. X. Praise the Lord. Sa nihabang nga nagsuroy-suroy, tanawa, si David, sa nagsuroy-suroy, siya palasyo mga igsuon. Niya gira mga kaigsuonan, siya nakalabatuan ito yung mga sundalo, mga igsuon, suroy-suroy lang siya. Sila po ko nunosor, mga isunsanta, nagsuroy-suroy lang po siya, mga kaigsuonan, tanawa. Amen. Kinaghayahay ba? Ang tanaling ng hayahay. Praise God. Kini walay trabaho ba? Amen. Tanawa, kini walay trabaho na upat namin trabaho. Tanawa sa harapin. Samtang nagsuroy-suroy, wag yun, laing nagkita. Kini magsuroy-suroy ka, ang imuhang bantayan, nagsilingan ko dyan. Oh. Pero kung na kayo trabaho, di kakapansin sa oba. Amen. Pero kung ka na kayo trabaho, mga kayo sunan, namin nga, si Pastor Mabukay, kayo muwali. Kanang mga sa school teacher, ha, mura po nagtarong. Kaya wala man kayo trabaho. Praise. Amen. Palampakan na to, hindi mo. Siya ang nabit sa pag-traffic, hindi nga mga naisip na nagpundo siya palasyo. Nakita niya ang nakapatagan niya mga igsoon sa presensya sa Ginoo. Amen. Nakita niya dito sa isa man. Sibat-siba. Amen. Nasa diing ng ligo mga igsoon na abli ang puntahan. Maliko ng mga babae, kanina po mo. Labi nagnaamos yung kwarto mga igsoon, panglakpo mo. Amen. Kaya ba si Tunay mo kalit nagsunod? Oo. Guys, doon na tayo mga listita, mga kaubang service ng igsoon. Isunod na sa kwarto, sa ila, ipadlong nila. At dinig niya, private ng kwarto. Pwede mo niya sa sala, di mo sa kwarto. Amen. Kaya ang kwarto, private na. Huwag ka kayo balong. Pagkalit ko, nag-iisin ako sa liha, pagkalit nagsulod. Oh. Praise God. Hallelujah. Kining walay trabaho mga kaigsuonan. Amen. Hallelujah. Mao'y hinungdan na malayo ka sa presensya sa Ginoo. Apan kung doon na kahit trabaho mga kaigsuonan, musugod ka mga igsuon sa pagtrabaho sa buhaton sa Ginoo. Hallelujah. Hallelujah. Dili ka kapansin sa kaluyahon sa uban. Dili ka makapansin mga kaigsuonan sa uban. Apan ang ino lang mapansinan mga kaigsuonan na doon ang Diyos. Hallelujah. Nagabang ka di mo. Doon ang Diyos mga kaigsuonan na nagaghiya ka di mo. O malibayon ka mga kaigsuonan na magabuhat sa buhaton sa Ginoo. Amen. After this, humaan ni ini. Amen. Hallelujah. Matod pa mga igsuon sa mga apostolis. Bisan si Apostol Pablo mga kaigsuonan na matod pa sa Timothy mga igsuon kaya gisulat. Amen. Gitapos ko na ang akong pakipugno. Amen. Gitapos ko na ang akong pakikaway. O ako nakahibalo nga doon ako'y gante. Pag-abot dito sa langit. Doon ako'y porong-porong na madalatan. Tungkol kay gitapos ko ang akong buluhaton. Alang sa kahinayaan sa Ginoo. Amen. Kung imong tanaw, i-search nimo mga igsuon. Ang mga nasinabihan sa mga apostolis, dili basta-basta. Amen. Grabe niluto sila. Amen. O kung niya mga kaigsunan, ang ilang kabantahan mga igsuon si Stephen. O sa mga pa ni Stephen. Gibangaga mga igsuon. Gibakuan siya mga igsuon. Gibatulog sa mga imbangan. O yung tapos tulapay siya. Patay. Pero ang may kong nagsulti, bisa ginapay siya. Wag yun siya pati ang kasakit. May panahon na labayon magkakachika-chika niya. Pag unang presensya sa iyo, dito ka, masakitan niyo magkasikas. Amen. Pero magandahig lang yapon kasi ino. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat kayo, Ginoo. Kaya kailang isulti Diyos, akong sikamutan na ikaw, akong mahimaya, Ginoo. Hallelujah. Praise the Lord.
kaigsoon, o bakit panihurang mga kaigsunan, nakita niya dito sa langit mga kaigsunan, katong nagpanahogon, katong nagpanayon mga kaigsunan, katong mga sinakit, katong mga sa naimay, so nagpanayon sa pag-alagad sa Ginoo, nakita niya dito sa langit, nga nagadaig sa Ginoo. Klaro ang atong pag-alagad sa Ginoo mga kaigsoon, nga kung doon na kay pagsulay, human sa pagsulay mga kaigsuonan, doon na ay klaro nga gihanda ang Diyos para kanimo mga kaigsuon, nga matod pa sa Biblia mga kaigsuon, doon na may luha mga tagak sa imong mga mata, apan ang kamot sa Ginoo, mao'y mga pahod niya mga kaigsuon. Praise the Lord. Isa pa sa kauhon ni Jesus Christ, mingon siya, napapos ko na. Amen. Ayawa mga kaigsuonan na lipay. Ayawa mga kaigsuonan. Amen. Hallelujah. Nagsatya. O gani ang Biblia mga kaigsuonan, pag-ingon ni Jesus Christ na tawunan, natapos ko na. Ang adlaw mga kaigsuonan, wala na ka ako pagtanaw kaniya. Mingisto ang adlaw mga igsuon. Hallelujah, hallelujah. O niya ang taber sa tabernakulo mga kaigsuonan, natunga kini mga igsuon. Hallelujah. Nasa dili sila mga kaigsuonan, mga ako sa pagtanaw sila magbubuhat. O ang yawa mga kaigsuonan, grabe kalipay. Apan wala siya kahibalo mga kaigsuonan, sa dihaga ang kamatayon sa tawhonan ni Jesus Christ, nagdala kinig kanaogan kanato mga igsoon. Hallelujah. Nagdala kinig mga kaigsuonan o kaluwasan, doon lahat ang karoon mga kaigsuonan, doon kagitapos na galawasos mga igsoon, sa iyang tawanan ang iyang bunuaton. Praise the Lord. Ako nagikain mo kapag pangalagad sa Ginoo, mo ni desisyon nga dili ka mahal. Mo ni desisyon mga kaigsuon nga dili ka magpasol. Ang pagpangalagad sa Ginoo, amen, mo ni desisyon nga doon na kay klaro kakadulungan mga kaigsuon, mga panindugan.